So mo po na akong i-point out na dili man sa ingon na mamili kag friends. Dapat yun na maghuna-huna ka kana imong circle of friends. They will anyway, young pa man ko, pero akong realize sa life, and mga circle of friends mo, they will also shape your life. Ka makaingon, dili man ako man siya dili kay kung unsa man ako na ilang giingon na birds of the same feather flock together, kay kanang kung unsa na imong friends mo man ay makatabang jud nimo sa life or dili. Of course, you have to rely on yourself. Dili man na pwede na mag-rely ra kasi mga may kaugali sa imong mga amigo, dili na siya pwede. Pero kani mong friends mo maka-influence mo na sa imo ha. Also, kung magbarumbado ka ng mga friends niya, imong mga friends kay way klaro kanang sige inom-inom na walay goal sa kinabuhi niya, or siguro na yung mga problema sige lag adto sa imo para sa mga problema. Do you think positive na feelings mo kinabuhi? Do you think it will contribute positively to yourself, to your growth, into your life? Dili, di ba? So nga naman tamang additional problema sa to ang hatag problema sa atong problema. Nadaghan naman tag problema sa to ang atong self. So nga naman ato pa siya ng pangita ang problema. So maayo siya nang man tama ingon naman mangita ta og friends man. We have to be also smart enough to foster this relationship na mo grow siya or dili na. Okay? Pwede man mo mag-friends or not in a friend to friends level, pwede mo mag-acquaintance, magpuyo-puyo ka mo, ana-ana. Pero di na dyan may nang true friendship or circle of friendship na imo siya. Kaya I believe na imo dyan ang piliun na sila na nakakontribute sa inyong life positively in any way. And at the same time, ikaw po, napag kay responsibility to provide something, contribute something to them positively. Maybe it's emotional support, financial support ba na karon, or kanang saba ng support na imong pa ipakatawa ba kanila. Somehow you have to contribute positively also to sila ha. So man ako na kanang friendship maayo na siya no man isang island man no. And also we still have to rely on ourselves, but independent kaya punta, but at the same time dapat jud atong friendship kanang mga sakto na friendship na dili kita maglabad imong ulo, kanang both of you are helping each other, encouraging each other, dapat ingana ang friendship. Kung toxic na siya, dili na siya friendship ang tawag ana, abusar na siya. So wala na, ikuan na siya kanang dami na kay ang imong oras ana gakuan lang sayang-sayang ang imong oras ana, wala ray hinungdan imong oras ana. So mura na siya akong ingon ha, inom sa akong taas na to kulit. Sige, bye-bye, sunod na sa mag-istorya.